Cordova mayoral candidate Mary Therese Toycho uban ang tibok niyang slate miduso og disqualification case on the grounds of massive voting batok sa iyang kaatbang karong piniliay nga si incumbent Mayor Cesar Didoy Suan, incumbent Vice Mayor Boy Tago ug pito niini ka mga kandidato pagkakonsehal. Kaganihang udto, mituyo ang tibok slate nila ni Sitoy sa buhatan sa COMELEC Cordova aron hatagan kini og kopya sa disqualification case nga ilang gisangat didto sa uluhang buhatan sa COMELEC. Matod ni Sitoy, may mga videos ug pictures sila nga magmatuod sa ilang aligasyon. Nganong amo amang himuon og pasanginlan sila nga wa man gyud mikaila ni mga tawhana nga niduol namo. Kay sila man ang nakadawat, di man kami. So sila ang nisumbong o sila ang ni-witness. Pero kami ang ni-file o complaint. Style nila coupon, pangalan coupon, bearing your name with your precinct number, and then i-inform ka unsang orasa ka mo adto ka na sa nga lugar. Matod ni Arvin Maghanoy, election officer sa Cordova, nga hangtod nga wala pa sila madawat nga kamanduan gikan sa Law Department sa COMELEC padayon ng eleksyon karong Mayo 12 ug ang proklamasyon sa mga mananaog. Let's say nanay winner, no? Based sa result ug unsay unsay result nga naay needed nga proclamation as is padayon ta. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig ni Mayor Suan o Vice Mayor Tago apan wa pa kini gilwatang pamahayag hangtod sa pagkakutlo ning balita. Matod sa Press Information Officer sa lungsod sa Cordova nga si Marjon Baguio nga dili pa makaatubang ang mayor sa media.